Welcome back sa ato nga programa ni aning manindot nga kahaponon perting inita karon din init dira sa inyo ha. Dire perting inita. Apan sa dili pa ta magsugod magampo ta. Amahan namong balaan, daghang salamat sa panalangin among nadawat gikan kanimo. Pasabta kami o Dios sa mga pulong among kinahanglang pagkatun-an ning mga oras sa pinagi ning social media. Kini tanan mo ginapos pangalan ni Jesus. Amen. Welcome back mga kapaglaom. So ato ning tagaag pagtagad ang ato nga mga higala, atong mga amigo nga nag-comment. I just want to share this something. Kini siya ikaduha nato ni, kuan siya ikaduha nato nga bahin ang tinuod nga iglesia. Kay daghan mga igsuon ang ni-claim nga sila ang tinuod. Musugot kag sa dili. Psychologically speaking, man has all the right to own. Okay? Ikaw pwede ka moangkon nga kanang imuhang nga gituuhan karon mo nay tinuod nga iglesia. You have that right. Pwede nimo na siyang maangkon. But what make it a sense when we talk about the spirituality, mga igsuon, there is always evidences. Karon mangutan mura ba siya yuta? Before nimo maangkon ang usa ka yuta mga igsuon, kinahanglan dunay titulo unya sa dihang matituluhan na or sa di pa na matituluhan na agyud gipanganlag survey. Surbihon og asa kutob. So karong mga orasan ning part 2 natong programa ang tinuod nga iglesia. Since daghan kaayo mga igsuon ang nagclaim nga ang ilahang iglesia tinukod ni Kristo o kini tinukod po ni Kristo, tuwa po isa tinukod ni Kristo. Wa tay problema diya. Ang atong problema unsay mga characteristics sa tinukod ni Kristo. Kaysa pagbalik sa Ginoo basin ba kinig survey imong giangkon nga ang imong simbahan maoy tinukod ni Kristo. Karon kay pagpamatuod unsaon man nimo. Kay sumala din ni sa balang kasulatan. Kay kung si Kristo ang nagtukod, naa siya'y kriteria, naa siya'y karakteristik sa iyahang simbahan. And let me tell you, ang word nga church does not refer to a building. It refers to people. Nga naman, grabe ka-direct ang atong Ginoo mga kaigsuunan. Kay kung imong tan-awon ang Matthew 16 verse 18, ug sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro. Okay? So he was pointing to a person. In other words, ang atong i-look up karon mga higala, mga kaigsunan, is those people who is bringing, who brought, and who will be bringing this kind of characteristics. Kay kung imong tan-awon in the time of the Acts of the Apostles, ako ni klarohon. Kay daghan mo claim nga kami ray Kristiyano, sila ray Kristiyano. Igsuon, nganong ginganlan sila early Christians? There is only one reason. Because they believe in Christ. Mao na nga dili ka pwede musulti nga kamuray Kristiyano. Anybody, bisan pag nagkalain-lain ng sikta, anyone who believe in Jesus Christ are called Christian. Kay mao magyud na say concept nganong ang early nga mga apostles ginganlan sila Christianity. Kay ni pop up lang na mga kaigsuunan to the reason that in the time of the Christian era, ginganlan natog the apostolic era, they are now in a progressive thought, in a progressive identification. Kay kung imong tan-awon sa Old Testament, dito nimo may bal-an nga ang ilang identification, God's people and not God's people. Naay pangalan Israel. Naay gipangalan Amalekites, naay bisag unsa pa tong mga pangalan dito. No, pag-abot sa apostles, they were called Christians because they believe about Jesus Christ. Mao na ang word nga Christianity. Ang uban di makasabot kay ilar yung ang kunon nga sila. No. Paras para ng Buddhist, ang ngalan nila kay tuo sila Buddha. O ang atong mga brothers and sisters nga Muslim kay tuo sila kang Allah, ang ilang ngalan Muslim. So anybody ma-Protestante, ma-Katoliko, ma-Jehovah, bisag kinsa, anybody who believes that Jesus Christ is your personal Savior is a Christian. Karon, first point, nag-ingon dinhi mga igsoon nga iyang giingnan si Pedro. Therefore, there is that kind of human structure.
So the church of God nga gitukod, let me state that word, gitukod, in English, gibuild. Not in a sinking sand, but in a rock of ages, who represent himself as the rock, who is Jesus Christ. Kay ang iyang direct nga point, mga kigsunan, wala siya migamit, kay pwede man moingon ng Ginoo, Peter, apan this rock, kung iyang gitudlo tong mga butang siguro ng panahon na, therefore we'll be looking for a church. Pero kay ang iyang gisultian, mga igsuon, kay si Pedro man, therefore we need to look for people. Atong tanawon, mga igsuon, a group of people who characterize this church. Kay nga naman, ang atong simbahan karon, mga igsuon, gihimo lang na siya for a shelter purposes. And all our names are just created, mga igsuon, for our identification. Gani ako po yun ning i-explain. Kay daggan yun mo claim, founded by this, founded. Lahi ng word nga founded, lahi po ng word nga build. Ang founded, it has already something that was built. Ako na yung explain nun niya. Relax ka lang dyan. Huwag masyado nga mapusok. Kalma. Ako sa ningisgutan ng first point. Nga nag-ingon, he is pointing to an individual. So ako isulti kanimo, ayaw pagbase nga mauna. No. Let us try to see the characteristics. Are they upholding the truth of God? Are they respecting the Bible? Are they make the Bible to be their manual? Or they just make the church to have an authority more than the Bible? Mauna itong tanawon. Mga igsoon, kay kung musulti kag pundok, wala na siya nagmatir sa kadaganon. Wala na siya nagmatir sa kagamyon. Sa kagamay sa kadaganon. Kay ang gipunto diri sa Ginoo ngadto kang Peter. Peter, upon this rock, he was telling, he was only also directing to himself, upon this rock. In other words, kung imong makita ang linguistic thoughts sa atong Ginoo makigsunan, iyang gitagaag recipient ang iyang karakter. Kinsay iyang hatagan. Giingnan niya, upon this rock, Peter, because at that very moment, there was already that communication between the divinity and the human being. So from that divine inspiration, God, Jesus Christ, was telling Peter, Peter, kung atong tanawon ang transliteration ba, ato bitong hubaron yun sa sakto, ato siyang palaluman, ang Ginoo nagsulti kang Peter, Peter, upon this rock, I will build my kingdom. He was telling Peter, nga, Pedro, pinaagi ni aning maong batuha, ako magtukod sa akong simbahan. So he was telling Peter, I will be putting myself because he is the rock of ages. It's not anybody else. It's not so found your church. No, it's not. Karon, ni idea. Ato ipadayon sa ni. Ingon din ni. Og ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia. Now, pag-ingog pagatukuron, pag-ingog iglesia, kung imong matanaw lagi mga igsoon, he was not talking about a building. Kung imo, tanaw na to, he was talking to Peter. The subject of this matter is Peter and God. Okay, ang subject kaning matter because they are the one talking. Karon ang ilang recipient, iglesia, this is already talking about his people. From that time, he was telling himself, I will impart my rock, myself, from you until to this church. Karon mo ni atong tun-an. Unsa may characteristics aning iglesia, ha? Dili man ta pwede mo angkon nga muingon ta kitay tinuod pero wa nato mapamatud-an sa Biblia. Karon, maggisgot ta aning found, no? Klaro kayo mga igsuon, many people sumala pa sa dictionary diri sa internet. Nga akong kitanaon. Found, kung moabot ka sa verb nga word, past and past participle of find. So kung musulti ka, prasa nang ihatag na ko na ideya, I found you. Nakita ni mo imong asawa, mangutana ko nimo, ikaw ba'y nagbuhat sa imong asawa? Dili. Imo la siyang nakaplagan nga asawa. Nganong nakaplagan nimo na siyang asawa? Because of her characteristics.
Usahay manggod mo ditso tag-angkon nga kita, wa ta kabalo unsa day karakteristik aning iglesia nga gitukod sa Ginoo. Unsa din ning iglesia? Parehas aning example networking. Mayong ka nga okay, gidire ilam ning gigamit Naigigamit sila dire Similar in opposite words. Tanaw na to translate sa found to other language. Diri sila ang ilang gipamutunan ni establish or originate. Siya ko ni original. An institution or organization especially by providing an endowment. Karon diri sila maigo aning word nga establish or originate. Kini siya nga word karon kung imong tan-awon diri mga kaigsunan. It's a build word. Build ang pulong nga gigamit sa Ginoo. I will build my kingdom. He never said, I will found my church. Kay nganong man, He already found it since in the beginning. Ang problema kay wa ta magtuon. Kay mismo kung imong tanaw ng Genesis, ang Bible mangudigsuon from latid to latid ni siya. Dili ni mo ni siya pwede nga mo ni dili. Nganong wala na niya na found din Nganong iya nang i-build? Because He already found it in the beginning. Mo nang magtukod na siya. Dili kay nag-found pa siya, karon pa na found ni mo ingon dayon nga ang founder ninyo kani si Mrs. White siya. No. Muingon gani tag founder, ako ni klaroho na. It's a person nga gigamit to organize press lagyan ng networking. Ay kung na nga ikaw ang founder sa usa ka networking nga nilabo, nagpamatuod nga ikaw na gyud creator ana. Ikaw na ba'y naghimo gyud nagsugod anang gipanganlan og networking? Dili oy, wa pa ka matawnan ni networking. Ang nakanindot lang kay naka-found kag somebody nga nahimo mo nimong partner na buo. So does it mean nga ikaw ang originator? No, it's not. The theory was already there. You just found something else to establish, gipalig-on mga igsuon. Ang uban kay musulti, si Mrs. White ang founder sa Seventh-day Adventist Church. Tinuod na siya, pero naa kay nasipyatan. Wa man siguro kakakuan sa English. One of the founders. Okay? One of the founders, therefore daghan og gigamit ang Dios para ma-modify ug ma-edify ug ma-establish ang iyang church nga pagatukuron. Mauna sa saktong explanation. Di magyapon na ninyo dawaton. Kay inyong ipasabot, basta word nga found, siya nag-original. Wa pa si Mrs. White. Wa pa yun in tawning mga leaders sa Seventh-day Adventist Church. In the beginning mismo, na. Kaya nga naman, kung imong tanaw ng Genesis, on the seventh day, God ended His work. The Seventh-day Adventist, the seventh-day word was already in the beginning. Wa pa ta matawo mga kigsunan. Pag-abot ni Mrs. White, ginganlan siya founder kay siya'y gigamit sa Ginoo to establish. To originate, dili to create. Mauna siya. Siya'y gigamit sa Ginoo to gather His people because God always needs a leader. Ikaw, partana ko nimo, lantawa gud ang Old Testament. Lantawa ang Old Testament. You can never see a passage from the Bible that in every crisis, God will never call somebody to establish, to found. Panahon ni Abraham, na si Abraham. Panahon ni Moses, si Moses po. Panahon ni Noah, si Noah po. Siya nag-establish. Siya nagpalig-on, mga igsuon. Siya ang gigamit sa Ginoo nga nagpalig-on sa iglesia nga pagatukuron sa atong Ginoo, mga kaigsunan. Kay kung imong basihan, kay mauni, igsuon, daghan kaayog ebidensya sa Bible, nga kanang imong simbahan, di na maoy tinukod. Characteristics, mga igsuon. Number one characteristics, nga atong mamamatud-an nga kita, naa sa gitukod, dili gifound gitukod yun. So kanang mga founder ako ng usbon, they are used by God
to establish. Kung gaduwa kag basketball, makasabot ka ng word nga establish. Kay ang word nga establish diha sa basketball, once nga mulihok na, travel. So kung musulti ganit ang word nga establish, diha niya gipalig-on. Therefore, there is already somebody, and Mrs. White has behind, she has behind her, who was called, wa man gud ninyo masabtan gud ang story ni Mrs. White. Muna nagpataka na lang mo og pamasangil nga ingon ani siya kay wa niyo makabtan, pero imong basahon ng Ellen G. White life sketches, imong masabtan nga milagroso kay ang iyang kinabuhi ngano a grade 3, pero siya ang pinakadaghag gisuwat. And even her books, kinsa may makagama niya na, iyang books are translated and the most translated books in the world. Mangutan ako nimo, kinsa may nagamaan? Ay kung ingnag siya. O ikaw gani nga ni-graduate na kag high school, ni-graduate na kag college, wag gani kakahimog libro. O nakahimo di kag libro. O siya, daggan kisag libro gimo. A grade 3 student, nya unsa, nya naa pag yung disability. Nya, mangutan ako nimo. Kay imo man ang gihukman siya nga si no? Tao, yes, she was human. Di man pwede mo gamit in tao ng Ginoo gahayop nga mo'y paswato nimo ng leon. Unay problema nimo diha ka nasayop kay ang imo ang founder lagi gigamit na sa Ginoo to originate. Yung kag-originate dili na nag-create. Basahon ako Tan-awar gud ni unsay giingon diri sa Marcos Marcos 2 bersikulo 27. Tanawa, ug siya miingon, tanawa paminaw ug siya miingon kanila ang adlaw nga igpapahulay gibuhat, create, made. Asa may found na po diha. Mauna siya. Muna'y kalainan sa word nga create, made, and found. In other words, si Jesus Christ aning panahon na pagsulti niya, he was not looking. Wala siya, I found my church. He already found the church. And niadto siya sa iyang pagkatao, iyang gisultuyan si Pedro, I will now build because I already found. Ako nang nakita since the beginning, in the progress of time, since in the patriarchs and prophets and kings. Kaya mo na makita nimo sa Old Testament, prophets, kings, and mga patriarchs. In the Old Testament, mga kaigsunan. He already found his church. And his church was his people. Mao bito nang gisugo. Mao nang tanahon yun na to ang kalangkuban sa Biblia. Mao bito nang gisugo si Moses paghimo yung tabernakulo or sanctuary that I may dwell in them. Because literally speaking, he wants to make everything into order. Munang naggamit siya og mga tawo para mahimong founder. Karon, ngutan na ko nimo, kanang imuang church unsa man gi-build na pa or gi-found? Mao na siya diha kay ang amua, it was built already and it was found in the beginning pa. It was already found. O dili kay na-build ito, gi-found din dili, gi-found na daan, nakita na daan sa una pa, gi-build up, pag-abot ni Mrs. White, gi-originate, gi-establish, gi-plastar, kay aron ang misyon sa Ginoo, he is a God of order. Kay nahanglan plastada. Plastada, mga igsoon. Now, tagaan kag isa ka ideya Tagaan kag isa ka ideya. Unsay usa ka ideya nga characteristics kay usahay mao ni sayop sa ato ay igsoon kay magunahuna mo dayon ta nga unsa ray naa mga maayo diha sa Old Testament kwaon. Daan gyud ko nagsulti, ayaw lagyan ninyo pasunda ang Biblia sa inyong kaugalingong pagbati. Kung dili kita mosunod sa Biblia, unsay nasa Old Testament nga gibawal inyo ninyong kahimutang karong panahon na. Unsay itugot sa Ginoo nga dapat karong panahon na, inyo ninyong gikababal niya. Isaiah, tanawa, usa sa mga characteristics because God is not talking about a building. Kaya sama sa kong ingon, akong usbon sa pagsulti, ibalik ko na po sa pagsulti. Kung building pa ang gisgutan sa Ginoo, dapat iyang gitudlo ang mga bato. Pero nag-istoryam sa kang Peter. Si Peter man ang iyang direct recipient. So he was not only telling si Peter, he was telling because Peter at that time represent his church, his people. The church is representing people.
Asa man taong kakakita in taon og siminto mo luwason. Oy. Musulti ka ngingunan ni mao ni amuag yung church. Ayo sa kay naa ta karoy isgutan kay naman pud di mahitugod sa characteristics aning doktrina. Isgutan man na diri lang sa ta sa ginagmay. Ginagmay lang guta. Hinahinayon tugod ni gimay-himay. Awa ha? Isaiah, humanani. Tapos puta. Kamo nga mo comment ya. Comment lang gud mo. Nara ha? Isaiah chapter 8 verse 20. Isaiah 20. Ngadto sa kasuguan. Karon this is Old Testament. Now what are the two laws that you know? Unsa nga mga balaod imong nibawan sa Old Testament? There are two. The moral law and the ceremonial law. The ceremonial law is written beside, especially katong mga law ni Moses nga iyang gimo to control the behavior of men. There are 35 million laws nga gihimo ni Moses to control the behavior of men. Since then, there is already government. And did you not know? Nga ang gigamit sa Old Testament is theocratic government. Unsa man ang theocratic? God was the one who mandated. Mao nang makabasa ka, every now and then nga nasyo, there is already death. Kay Ginoo man gyud ang namando. Pag abot sa New Testament, there is a gracious God. Mao nang makasala ka karon naa natay malalaban. We will be talking about nato actually nindot kini sa isgutan pero diri sa ta sa pag-angkon sa pulong iglesia. Nga kita, ako, ikaw, ako, kami ang tinuod nga iglesia no. Na ang Bible nagsulti na mo gud say gi-build up nga criteria. Kay ngano man, he is not concerned about building. He is concerned about those worshipers inside the building. Are they doing the commandments of God? Isaiah 8 verse 20. Ngadto sa kasuguan o sa pagpamatuod. Karon kay doon na may duha ka kasuguan dito. Ceremonial law o ginganlan og moral law. Ang ceremonial law to control the behavior of people. And also, ceremonial law, gikalangkuban ang mga pamaagi dito sa sanctuaryo. Ginganlan ganig ceremonial kay dunay ceremony. Muna mabasa nimo nga before ka makapangayo og pasaylo sa una, doon na gyoy seremonya. Which is inyo pag yun ang ginahimo karon nga wala na dapat na. Isa pa may nagtugot ninyo magseremonya ta. Aya ta mangayog pasaylo, doon na patay seremonya mo. Wala na oy. Kaklaro na sige lang nagyapon tay topic na. Dire na lang ta. Ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod. This is testimony. Testimony. Kung sila dili man nagsulti sumala nining pulunga sa pagkamatuod, walay kabuntagon alang kanila. The first characteristic of his people that represent a church are those who keep the law in the prophets, the law and the testimony of Jesus Christ. Okay? Katong nagkupot karon mangutana ko niyo straight to the point. If you are the true church, why you need to change the laws of God? Nganong imo pa mao nang akong question ba? Mangutana lang ko. Ayan ang kasuko, mangutana lang ko. Kung kamo ang tinuod nga simbahan, nganong usbon pa man ninyo ang balaod sa napulo kasugo? Kamo man kay tinuod. Kamo man kay tinuod karon mosulti mo gibag una. Bisan pagpangutan unta ka, muingon ka karon sa kuha nga duha na lay kasuguan. Yes, dawat pud ako na duha na lay kasuguan. Ako pay mosulti nimo unsa na siya? Higugmaon mo ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, una-una og sa tibuok nimong kalag. Ug ang ikaduha nga kasuguan nagsulti nga unsa? Higugmaon mo ang imong isig katawo sumala sa pagigugma sa imong kaugalingon. Karon mangutana na pud ko nimo. Katong unang pangutana tubaga to. Unsa kay itong nga pangutana? Ang akong pangutana mao, kung kamo ang tinuod nga tinukod sa Ginoo, nganong inyong giusab ang Exodus 20? Nganong inyong gikwaan? Usba, itanawa ko nun na. Kaya ang una sa characteristic, to the law and to the testimony, if they speak not, there is no mourning for you. Wala kay kabuntagon. Ikaduha, mangutana ko ninyo. Duha naman lang yung kahaang kasuguan mga igsuon. Mangutana lang ko. Ayaw lang kong kasuko. Unsa akong pangutana? Unsaon nimo pagigugma ang Dios? Comment below. Unsaon po nimo pagigugma ang imong isig katawo? Tagai kog tubag nimo na biblically kay ako muhatag kog tubag nimo nga biblically nga mabasa. Perti ra gyud gabiyang sayo na gyud na. Perti ra gyud na siyang sayo na. So I hope and pray nalamdagan ta ning atong tinuod nga iglesia part 2 mga kaigsunan.